Hello mga kabayers, mga suki. Sundan ako ni si sundan ako ni akong suki nako kay malanggot siya. Sa unang panahon, sa ko gyapon ko kumanangkot sa una. Sa Iligan City. Sa Arbide Village, Iligan City. Pero kawit ang among dala sa una, kawit. Anong sugkong ba? Dito na. Oo. Nagahinumdum ko sa unang panahon na nanggot mig sa una. Nalihay na akong suki oh. Nalihay na. May, kat ito may. Ano po na pagkatong karon? Oo. Pero magkuro-kuro ka tuntuhod kay wala kuha naman ka tuig. Di ra ka Sobra nag apit 40 tuig nang nilabay. Oo. Ay mangita ko. Oo. Sige sa bangi dito ka. Yung kat mo ka. Dito ko. Kagana kay ang tuba karon ba kay Akin kat. kutod ang tuba karon kay ting init man gud. Akin kat. Ay makita siya may. Makita mo siya. Sige ikaw video kaya ako ipang. Cut ko. Naog ka ba hey? Oh. Ako puli dire. Daw pulos punuan. Oo. Ako mo kini cut. Nani ikaw na kusap ka to. Uy, dira ka kuto bas matagak. Masigot tagak. Adi aron duwa may tapad may. Hello mga kabayers, mga suki. Tanaw na mong pano. Na dawat niya tuba. Amis kay ni. Kay way tungog. Okay, mga kabayers. Itistingan lang ako. 30 years na kapin. Apit na mag-40, wala ko kagkatya itong lubi. Karon pa. Sagya pong ko ka manlanggot ka una. Karon kami kita nang duha. Oo. Karon, duha na. Duha na ka pilot. Okay, salamat. Inay dungan. Oo. Naog sa si kabayers. Joke. Oh, thank you. No, thank you. Grabe mga pilot oh. Hangak kayo mga kabayers, mga suki. Hangak kayo. Muli ito ba ang dawat oh? No? Mga kabayers oh, tuba oh.
tilawan to ha. Oh, grabe. Grabe katamis yun. Perti yung tamis ha. Okay. Tapad mo, tapad. This is a pilot. Pilot. Grabe katamis. No. Tapos yun, dogo ka diwang. Basta rin, ang dito dahil lugar. Oo. Hindi na rin ito nga. Ato ka dito kayo. Magkaroon ka sa kondo. Walang gusto kayo. Kapkas ko. Ay, kapkas. Ako lagi siguro kapkas. Papalit ko alam mo sa'yo. Grabe katamis yung busi. Lina, mangguna may. Okay na ha? Okay mga kabayers. Okay. O, nara iyang kuan. Butanganan sa iyang tuba. Dughan kay tuba, uy. Taring ato ba? Muna yung mga tuba. Busing mga kabayers. So, nayang sulanan niya. Uno na sa tuba. Suka. O, iyang suka. Oo. Mga tuba niya. Pasta. Grabe. Oh. Suka. Oh, pa mga galo. Kato baril. Kato mga baril. Ito nga plastic. Grabe ka. Uno to sa suka mga kabayers. Nanay, nanay mag-service o mag-truck niya mo dito. Oh. Nay mag-order siya og suka din magsakyanan. Kana mga baril pamaliton. Pero dili pa lagi dito lain nga makuha dayon kay usay na order og duha ka baril. Mga abtan pa mga duha ka semana ay hapon mapuno kay kuno ba kanang ginagmay ra ba ang dawat sa tuba. Pero puno na tanan kini. Mga baril puno na tanan. Ito. Dako na siya halin. Mawit na nagsugod kog amigo siya kay basing mabahinan po ko sa halin. Basing mabahinan ko sa halin mga kabayers. Joke lang bitaw. Okay na. Okay na. Manayaw na sa taron.